Tar! Oh, minsan na. Tuhog lagi na karon. Sulay karog dool karon. Animal po ni kinabuya oy. Long hinuon sila nga butata, ilaman noon tang biyaan nila. Taon naman ako ni ron pag uli karon. Uy, Tar! Oh, minsan na. Tuhog lagi na karon. Sulay karog dool karon. Unsa man si Tarzan na ang kailan ako. Hoy! Si Buyaks ni wa ko kailan ako. Yaks. Ikaw di na. Ay, lisod pog ikaw ko. Unsa may giabot nimo diha? Sa kabuyaks, ngit-ngit lagi kayo. Sa may nakangit-ngit ka din. Sa may nakangit-ngit nga taas pa man kang adlaw. Buyaks, wala lagi ko rin, makita lagi ka. Buyaks, asa? Oy. Unsa pug katar nga patakar man kag panuslok. Apit na lang kumuhulog diri oh. Asa ka ba? Ibutang sa nang sungkon wa, di mo na ibutang hapakon man kawog sinilas ron. Diara ka, ako na mo doon nimo ay nagdool nako. Yati. Ibutang na ko, Buyaks. Ana butan. Good boy. Tar. Buyaks. Asa man kagikan? Bibiyaan lagi ko sa akong mga kauban. Bibiyaan. Asa man dayon ta mo padulong? Sila laging ka resilan. Sana all. Noon sa pug ka nga dili mo kay dili ko pug nga katuban. Dede, naaday ka diya, Buyaks. Gani harabi ako ni magpangita nimo. Ngit-ngit biya kayo. Iya po ning tawanan. Kung sa pagka ni mga kaplag o kaya. Asa man dayon mong kauban ng adto? Bibiyaan lagi ko, Buyaks. Unya buta pa ko, di ko kaagto lang ka resilan. Ay ihato lang sa dagway ka nako siguro maproblema ang butag apig nimo. Daray mong pusil oh.